Sa ako kamaro nga kontraktor, mga project pulos ragyod putol-putol. Si senador, si congressman o si mayor, na amigos project nga flood control. Hangtod karon wala pagyud makita, kisigihan na lang sila og baha. Kay ang kwarta gitago ra naa na sa kontraktor nga bulsa. Daghan ako og mga proyekto, pero ang budget ako rang kipaldo. Nikalit lang ko og kabilyonaryo, sa una kargadora intawog simento. Pero karon dato na kaayo, nakapalit na og daghan nga auto. Kung saon man nang warta lang, mga project wala gyoy human-human. Diha bitaw among project nga karsada, gikuba lang unya wa itiwas ug obra. Mga tarong maoy amo ang gubon, ug ang guba dili hinuon ayuhon. Ang budget nga gikan pa sa senador, moagi sa congressman ug sa mayor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pagyud sa mga labor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pagyud sa mga labor.